The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing us under of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 25:21, his Lord said to him, Well done, good and faithful servant. You are faithful over a few things. I will make you ruler over many things. Enter into the joy of your Lord. John 14:27, Peace I leave with you, my peace I give to you. Not as the world gives do I give to you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Proverbs 11:28, He who trusts in his riches will fall, but the righteous will flourish like foliage. Proverbs 13:7 and 11, There is one who makes himself rich, yet has nothing, and one who makes himself poor, yet has great riches. Wealth gained by dishonesty will be diminished, but he who gathers by labor will increase. Hebrews 10:36, For you have need of endurance, so that after you have done the will of God, you may receive the promise. James 2:5, Listen, my beloved brethren, has God not chosen the poor of this world to be rich in faith and heirs of the kingdom, which he promised to those who love him? Isaiah 41:10, Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Before we start our Bible study na nga dawa, ikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tag sa kakalag kung nanabak kita mga sala, aron kini dili mahimong babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Mao man kini atong naandan nga buluhaton tulumanon busa. We go right away to 1 John 1:9 principle. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo dili pa magtutuo, you are an unbeliever, ang imong buhaton dili ang pagsugid sa imong sala, kundi ang imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa karon mag-andam ta sa atong kaugalingon pinagi sa hilo mga pagampo. Let us pray. Amahan among langit nun, salamat ning lain o sa mga adlaw nga imong gidugang sa among kinabuhi. Salamat nga buhi pa kami ning among lawas, askil pa kini o napay kalantip sa among pangunahuna. Kini gumikan lamang sa among gugma, kaluoy, kortesiya o sa among grasya. Dili kami takos gani, dili kami takos mabuhi papan. Ang imong plano sa among kinabuhi nagapadayon pa man sa paglihok, pinagi sa imong grasya. Wani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong walang pulong. Lamdagi kami pa, tinawi pa kami dugang kamaturan. Kinintanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.
Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome kaninyong tanan. Doon tayo pag-o nga pagtulunan karon. We are nagtutok kita karon sa laing uluhan nga sa in English, how to be happy, really happy in life. Unsaon nato pagka malipayon, tinuod yung pagkamalipayon sa kinabuhi. Okay? Unas tanan, bisag kinsang normal nga tao, buot gyud ug nangandoy gyud nga kita makaangkon og kalipay. Okay? Now palihog abrihi ang imong Biblia diha. Adto kita sa Kolosas kapitulo 3. Okay? Now, atong sugdan kini, pinagis pagbasa sa versikulo 10, verse 10. Nagaingon kini, and have put on new man, which is renewed in knowledge after the image of him that created him. Now, let us not forget that the Christian way of life is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. 2 Corinthians 5:17 usab nagakanayon. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things have passed away. Behold, all things are become new. Ephesians 4:23, and be renewed in the spirit of your mind. Verse 24, and that ye put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Now, okay, asa man nato makuha o makatuni ang pagkamalipayon sa kinabuhi. Una sa tanan, kinahanglan nga kita nahiluna diya sa grasya sa Dios. Ang bot pasabot nga kita na ingnon ta sa binisaya nga nabaid gyud kita, na expose kita niining pagtuon sa pulong sa Dios. Mao na ang Yahweh. That is the key. Aron atong makabutan ug atong masinati ang matuod gyud nga matang sa kalipay. Samtang niya pakita niining kalibutana. Now, kining kalibutana sayo na kita. Gidumala kini sa nagunang kaaway sa Dios. Nga si Satanas kanhi Lucifer karon aniya siya mo'y nagadumala ni kalibutan. In fact, ang iyang policy is evil, dautan. Ug niya ta din sa iyang teritoryo. Na mao na ang uban mga tanaw sa man nato pagkalipay di ay. Nga kini man siya mo'y nagadumala din na mao kana kaguliyang gining kalibutan tungod kay siya nagdumala. Ug mao nga wa gyud kay makita nga tinuod matuod nga kalipay dinhi sa kalibutan. Apan ang Dios nagapasalig pinagi sa iyang mga pulong nga imo kanang matagantam kining iyang matang sa kalipay, ambot pasabot kalipay sa Dios nga maangkon kini nato samtang nagkinabuhi kita ubos sa iyang grasya. Mao na ang mando sa Dios nga pangita ang akong kamatuoran. Seek my truth. Diha sa Jeremias 29:13 sa kisulti. You will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Makaplagan ra ba nimo ang kamatuoran? Ug mao kana ang Yahweh ning tanan. Once you acquire that truth, ikaw gawas no na
Kana sa Juan 8:32. You shall know the truth, and the truth shall make you free. Gawas nun ka. Buot pasabot, nga gawas nun ka nga matagbuan nimo o masugat gyud nimo ang kamaturan kung tinuray kang nangita nini. Napa, di pa dugay akong gikutlo. Nga ang Dios dili mamakak. Kay iya man ka ng saan. Nga kung imong pangitaon siya, imo rabagit siyang hikaplagan. In fact, as a testimony, kining maong bersikulo mo'y nakapalugti kanako sa akong kinabuhi nga akong nakaplagan ang Dios, matuod nga Dios, ug ang iyang kamatuoran. You will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Sa tinuray, mbot pasabot niya na. Hindi lagi siya mamakak. Iyang saad man ka na. So, imong makaplagan siya ug ang iyang kamatuoran. Ug diha. Sa diha nga imo ka nang makaplagan. Ana, usab, ang ligon nga pasalig sa Dios, iyang garantiya nga imong masinati, mapanag-iya, kining maong matang sa matuod, tinuod, tiunay gayud nga matang sa kalipay. Mao ni atong itun-an. Now, okay, badayon tas paghisgot ba yung mga doktrina, labot dining atong tun-anan. Remember gnosis and epignosis? Unsa man ning gnosis? Sa Bisaya, ang kahibalo ang gnosis. In English, knowledge. Apan ang epignosis, kung imo guni i-pronounce epignosis, pero silent G, so epignosis. Ang buot pasabot, kining epi. Buot pasabot niya na above and beyond. Sobra pa. You see? So, sobra og labaw pa sa kahibalo. Therefore, unsa man kini, sabi ni Bisaya, kaalam. And then in English, it is wisdom. Okay? Now, sunda ko ni inig mayo. Now, ang kabubuton sa Dios, diha, gilatid niya sa iyang pulong. Diha sa 2 Peter 3:9, unsa may gisulti diha. Nga, God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Ang tanan unta maluwas. Pinagis lang pag hinulsol o unsa pag-usab sa ilang panguna-una. Change of mind. Metanoeo. So, ang tugon sa Dios, ang mando sa Dios, kabubuton sa Dios, tuyo sa Dios, plano sa Dios sa kinabuhi tao, mao nga siya mahiluna sa grasya, pinagi siyang pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga iyang bugtong Dios ug manluluwas. Only. Ug in fact mao kana ang gimugna sa Dios nga plano sa kaluwasan. Wa na lain nga ang tao maluwas, pinagi lamang siyang pagtuo lamang kang Kristo lamang. Kaya tiyaw mo na, tungkol sa gugma sa Diyos sa kalibutan mo, bitan na sa Juan 3:16, John 3:16, popular kayo nga bersikulo. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him shall not perish, but have eternal life. So mo ka na, faith in Christ, mo ka na ang kaluwasan. Acts 16:31. Now, human ka maluwas, gi manduan o sab, ang magtutuo karon sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Mando ka na sa tanang mga magtutuo. Ang mga taong midtuo
kang Ginoong Kristo nga ilang manluluwas, mando ka na sa Dios kanila. Nga patubuon ang ilang kalag, pinagi sa pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios sa ilang tagsa-tagsa kinabuhi. Mao na kana ang believer in time dinhi sa panahon. Now, on living the Christian way of life, mao kini nga ngituman kita sa mando sa Dios, nga magapatubo kita sa atong kalag kay kining pulong sa Dios nga atong ginatun-an maura kini ang bugtong kanunon o kalanon sa atong kalag. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Nanas Mateo 4:4, Deuteronomio 8:3. Na. So, we live by faith, not by sight. Na, karon. Dili na pinagi sa atong makita, kundi pinagi sa atong pagtuo. Now, kini nga atong pagtuo, kinahanglan pa ugmaron. How? Pinagi sa pagpaminaw, pagtuon sa pulong sa Dios. Romans 10:17, unsang gisulti? Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. So, Roma 1:17, we live by faith, not by sight. Now, ang matag kinabuhi sa matag Kristohanon, every Christian's life, gibasihan kini on a certain process which God has perfectly established, o kini gitawag nato og protocol. Ang bag-ong kinabuhi nga gisgutan diha sa Kolosas kapitulo 3 bersikulo 10, kinahanglan kining kinabuhion sa matag Kristohanon ug kini matuman lamang in a thorough, accurate, and a continuous spiritual momentum, ginamit ang Diyosnod nga mga kasangkapan nga of course, gitagana, giandam sa Dios sa matag Kristohanon. So, mo na nga, ang lain na sang mando, Roma 12:2, nagakanayon, be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Mo na, be not be conformed to this world. Ayaw na pagpa-uyon ni ining kalibutan na. Usba na kanang imong pangunahuna. Atong pulihan kinis mga Diyos nun nga pangunahuna, dili na mga kalibutan nun. So, karon nga mga magtutuo na kita nining katuigan sa simbahan, we are expected to live the Christian way of life. Nga kining Christian way of life is a mental attitude life. It is a system of thinking. Niya sa itong huna-huna. Again, Romans 12:2 is the very verse that talks about this. Every believer has to think divine viewpoint, has to think the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Inomdumi nga ang opposite niini mao ang human viewpoint. You see? Patunon kita sa mga pangunahuna sa Dios. Ana diha sa Isaiah 55:8 and 9, unsa gisulti diha sa pulong sa Dios. O mismo ang Dios nagasulti niini. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na, huwag makalabaw sa pangunahon na sa Diyos ug sa iyang mga pamaagi. You see? Mao na nga kita karon sa atong pagka-Kristohanon, niining katuigan sa simbahan, ang pulong sa Dios nagasulti di sa Piso 4:11-13 nga siya nagahatag og mga espirituhanong mga gasa. Yan itong mga magtotoo.
And He gave some apostles, some prophets, and some evangelists, and some pastors and teachers. Unsay tuyo? To edify the body of Christ. Kay kining body of lawas ni Ginoong Kristo gihulma pagkakaron. O unsa uswag gini. O mao nga nanginahanglan kita sa mga evangelista, mga pastor teachers aron sa pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan o sa kamatuoran sa pulong sa Dios ngadto itudlo sa mga magtotoo. Og ayaw kalimot. Kung malikon sa pagingong kalimot, the Christian way of life is a mental attitude life. O kay niyaman sa itong una-una, ang matuod yung kanang resource gyud sa atong kalipay, naman sa itong una-una. Gusto? So, every believer has to think divine viewpoint. Oh, by the way, God's will can only be learned pinagi diha sa iyang mga pulong. It is not through prayer that we learn God's will. No, dili. Ayaw gyud pagtuo niya na nga pinagi siya mong pagampo, imo makatunan ang kabubuton sa Dios, dili. Pinagi lamang sa pagtuon, pagkatuon sa pulong sa Dios. In fact, kung maghisgot kag pagampo, prayer is not a problem-solving device. Wa man na malista. Sabi mo, supposing you pray to God that He will declare His will. Now, do you expect God to talk to you personally? Maybe you're in your cell phone. It rings, and you would say, now here is God calling me. So, He can declare His will? No. Dili na posible. Dili na. The point here is that we only can learn God's will. Pinagi sa itong pagtuon, pagkatuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos. See? That's the only way. By studying God's Word, the Bible, and it should be on a daily basis. Ato ginangatagag impasiya. Nga dili lamang ta magtuos pulong sa Diyos kung ganahan ta. Kanabang gitawag nila good weather Christians. Nga kung mayong panahon, mo Bible study. Mao na. Mudayon man lang na sila balibad ug nanay mo imbitar ni mo mutambong tag Bible study. Di ko na busy ko. Ang grabe pag yun na pag yun mo yung unsa man madato batana. Grabe. Grabe ang mga reaksyon sa kadaghanan karong panahon na. Wala na Diyos. Wala na gana sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Wala. Kay, mato akong giyon mo nga, it should be on a daily basis. Adlaw-adlaw. Kapila man kamukaon o gluto. Adlaw-adlaw ra ba? Gusto? Aron nga imong lawas maligon, baskog, pakanon gani mo. Adlaw-adlaw mo po din atong kalag. Ang kanunon sa atong kalag, ang pulong sa Diyos ra. Okay? So, adlaw-adlaw yun. If it is not on a daily basis, it can only be good as unsa? Gnosis, knowledge, kahibalo. Dili ipinosis, wisdom, kaalam. Only wisdom counts sa espirituanong kinabuhi. Dili kahibalo. Kay kining kahibalo, wa man na magaling. It is not metabolized doctrine. Remember that gnosis doctrine is only receptive comprehension. Basta, kini ng kahulugan, it can only be understood when it is heard, but will not be retained and recalled. Dili. Di mo mahinumduman. Every day in our Christian life is decision making. Gusto? So, gikan pag yun sa pagmata na to buntag, inigbakod na to, sugod na dayon ng liho ka na imong kabubuton, imong kanang
free will, mulihok na dayon. Mangutan na dayon. Karon kay ning timbakwas ka naman sa imong katre, unsa may imong buhaton? Mangutan na imong kabuton. Unsa man? Manghilamos ka ba o di? Isi, human ka manghilamos, tingali, mutangka na ka sa imong lamisa aron mga mamahaw ka, mulihok na po ito imong kabuton karon. Mukaon ka ba o di? Isi, kita ni mo na, hangtod ka. Mo balik na bukag higda sa pagkagabi na nagalihok ka ni mong kabuton. In fact, all of life is decision making. Sabtagi na. Now, every time we make a bad sayop, dili mayo, dautan nga mga desisyon, its consequences bad. Natural. Dautan po ang resulta. Unsay imong gipugas, maupoy imong anihon. We become a loser, believer, because of that bad, wrong decision. While on the other hand, every time we make a right, good decision, its consequences good. Maayo. We become a winner believer. Tungod niya ng maayo, tukma, husto nga desisyon. Thus, we are always a product of our decision. Husto? Mudawat ka ba niya ng prinsipyo ha? Habi ni mo, ang pulong sa Diyos, ang bot pasabot, metabolized nga pulong sa Diyos, gigaling, produces winner believers. Emotion produces loser believers. Na. Kaya kung ang imo rang pagbati mo gamit, pildiro yu ka. Kaya di man makaunaw na guding atong kanang pagbati. No, emotion cannot think. And Bible doctrine must be eaten and swallowed, metabolized. Galingon aron sa ingon niya na mahimo kining epektibo and to be utilized in our spiritual life. Sabot? Ang pulong sa Diyos na kanayon, be not only hearers of the word, but be doers of the word. Na, buhata yun. Dili kay maminaw ka lang kutom. Kay listening to the teaching of the word of God is one thing. But applying it to your life is another thing. Sabot? Okay, ato balik ta sa Kolosas 3. Anatas versikulo 2. Unsang isulti, seek the things that are above, not the things on the earth. Na, pangita ang mga butang nga atua sa itaas, dili ang mga butang dinhi sa yuta. Roma 12:2. Be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Na, usbon yun nato atong pangunauna. Pulihan nato niya itong mga pangunauna. Puno sa mga kalibutanon, mga dautan, mga ngilad, nga mga unsa, pangunauna. Pulihan kini nato sa mga Diyos nun nga mga pangunauna. Divine viewpoint. Atong ilisan, hawaso nato ang mga human viewpoint, mga tawahan ng mga pangunauna. So, mao nang Kolosas 3:10 nagkanayon, and have put on the new man, which is renewed in knowledge, ipinosis ka na, after the image of him that created him. Now, paminaw, dili ra ba ta makasulob ni ining bag-o natong pagkatao nga wa kitay doktrina. Dili. We cannot put on the new man without the true knowledge. Unsa man ning bot pasabot ning true knowledge, epinosis. Dili gnosis. Gnosis kay balo. Epinosis kaalam. So, ayaw na kalimti. Thus, ang matag magtotoo has to pursue his spiritual life pinagi sa iyang pagka-doer
sa pulong sa Dios. Doers of the true knowledge. Now, by the way, ang personal na tunggugma nga to sa Dios nga Amahan, this is otherwise called motivational virtue of love. Nga mo resulta kini sa atong pagsalig ngadto sa Dios o pag-ugmad niining atong pagsalig. Apan ang impersonal love towards man man kining impersonal love. Impersonal love ngadto sa ubang katawan, ubang mga tao, atong isig katao. Kay abi nimo ang gnosis God ana kini ingnon ta pundo sa atong nga bahin, left lobe, sa atong mentality. Now, I'm referring this to our fellow believers. Alang lang ni sa mga magtutuo, ha? O kining gnosis, ako nang ginahingon nimo, wala kini espirituhanon nga bili. It has no spiritual value. Now, mao nga it has to be metabolized, kinahanglan, meaning, ibalihin kini ngadto sa tuong bahin nga sa Grigong pulong it is cardia, K-A-R-D-I-A, cardia, where kuhaan nila ang pulong cardiac arrest, cardiology. Kaya ang cardia sa Grigong pulong is heart, okay, the right lobe of the believer's soul. So, ana diha sa mentality sa maong magtutuo to be useful sa iyang espirituhanong kinabuhi. Kaya kana nahimo naman nga ipinosis to the believer's spiritual life. Ipinosis, unsa? But pasabot, over and above, labaw pa kaysa kahibalo. Kana kaalam na. Now, sa diha nga usa ka magtutuo mo ingog, amen to the true knowledge, it means, I believe. Mao gid ang pasabot ni ning pulo nga amen. Mituo ako. Now, that believer believes, accepts, embraces the Bible doctrine nga iyang nadungog o iyang nasabtan. Hinumdumi, nga atong pagtuo, maugmad lamang kini sa atong pinagi sa atong pagdungog, pagpatalinghog, pagpaminaw sa pulong sa Dios. Roma 10:17. Oh, by the way, what makes a believer negative to God's Word? Or what do you think ang mga hinungdan ng usa ka magtutuo magnegatibo nga sa pulong sa Dios? What do you think? Ibaw ka kung siya ba? Tungod siyang pag-arrogante o tungod sa iyang mga preconceived ideas. Ang iyang naandan nga gituhuan, sukad pa siyang pagkabata. Mga preconceived notions, preconceived ideas. Kaya, malagi na. Nakadungog na tingali ka nining mga tawahan na mo yung unsay akong hingmatan, maupoy, unsa. Pagkamatyan. You see? Nahibaw ka? Man cannot be happy. Kaya naghisgot man tanini kung saan pagkalipay yun. Stinoon nga kalipay. Ang tao, dili ra ba magmalipayon, pinaagi ni musunod, salapi, material nga mga butang, ang pakighilawas, sex, gahom, power, approbation, kanang dawaton ka ba sa mga tao, mo believe ang mga tao nimo, etc. No, dili ni mga butang nga mao'y makalipay sa tao. Unsa man gyud ang makalipay nimo? Ikaw ha, tao. I'm referring this to both believers and unbelievers. Unsa man gyud? What makes man happy? Paminaw, maayo nini. Kaya mao na ni ang Yahweh yun tanan. First of all, tumuo ka kang Ginoong Hesus.
nga imo manluwas aron ikaw maluwas. Faith in Christ. Mo na una. And then, study, learn, believe, and apply God's Word. Then, you grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. That is how to be happy. Really happy. Nakadungog ka? Why really happy? Nga naman be? Ngutana ko nimo. Tungod kay kining maong matang sa kalipay, gikan man yun mismo sa Dios. It comes directly from God, which is plus H. Kaya ang kalipay God sa Dios, plus H. Kalipay sa tao, minus H. Small letter H. Now, atong hinumduman, ang tulo ka matang sa kamatuoran. Unsa man to? Ang naguna niini ang laws of divine establishment. Mga balaod sa Diyos nung katukuran. Kini alang sa mga both believers and unbelievers. Kini laws of divine establishment. Ikaduha, ang maayong balita sa kaluwasan alang sa mga dili magtotoo lamang. Okay? Ang ikatulo, pulong sa Diyos, Bible doctrine, alang sa mga magtotoo na alang na ninimo, fellow believer. Now, furthermore, alang sa mga magtotoo, kinahanglan atong inumduman ang doktrina sa gitawag og life beyond gnosis. Ang pulong sa Dios nga dili magaling, not metabolized, meaning God the Holy Spirit cannot metabolize it tungod kay negatibo man ang maong magtotoo. To believe the Bible doctrine understood has no spiritual validity. Negatibo siya sa unsa pulong sa Dios nga gitudlo. You see? Nagsabot gud unta siya pan wa man siya motuo. Kini ang iyang naangkon na panagiya nga pulong sa Dios gnosis ra, academic knowledge. Sama sa itong naibawan dis mga eskwelahan, mga kolehiyo, mga universidad, academic knowledge. And it has no spiritual validity. Sabtagi na. Wala. Huwag kagamitan siyang spiritual ng pagkinabuhi. Wala. May mugod siya maka-memorize niya, labiyas kadaghang mga bersikulo ni Biblia, kuyaw siya mutudlo, believe ang mga tao. Apan, wala man niya tuho eh. So, gnosis doctrine, it has no spiritual value. Siyang kinabuhing espiritual nun. Wala. See? Human happiness only leans niining mga butanga. Ang tawhanon bang mga kalipay, musandig lang yun nini. Ngadto sa mga tao, sa mga sirkunstansya, o mga butang mga material ng kalibutan na. Mga detalyes kinabuhi. Apan ang Diyos nun nga matang sa kalipay, divine happiness, which we call inner happiness plus H, leans only sa pulong sa Diyos nga metabolized Bible doctrine. Remember, studying Bible doctrine is one thing, but believing, accepting, and embracing Bible doctrine is another thing. Gusto? Mga hinungdan nga ang mga magtotoo gimanduan sa pulong sa Dios. As be doers of the word, not only hearers. Balik na niya itong Colossus 3:10, and have put on the new man, which is renewed in knowledge after the image of him that created him. He who is now in Christ, bag-o na siyang binuhat. Apan, paminaw, dili ka kay kini
imong masinati. Ambot pasabot, you do not feel it. But it is the believer's current positional truth. Nanumdum ka ba yadtong atong gisugutan nga current positional truth o retroactive positional truth? Yadtong higayon nga una pa nimong pagtuo kang Ginoong Kristo nga imong manluluwas. Ingnon talang gipunit ka sa Espiritu Santo niya ng higayuna o gibutang ka paghiusa pagkadugtong ngadto kang Ginoong Kristo o kanang imong pagkahiusa kaniya hangtod na sa kangturan mao kanay unsa current positional truth. Okay? Sa imo ng pagka Kristohanon, of course, that is retroactive positional truth. You positionally, you are saved, of course. You are united with Christ forever through the baptism of the Holy Spirit. So, the believer's current condition, therefore, is eternally saved siya, imputed God's righteousness, ang iyangan gisuwat na didto sa libro sa kinabuhi sa kanang karnero, the Lamb's Book of Life. Gihatagan na siya og katluag siyam ka mga dili na mabakwi nga mga absolutes, irrevocable absolutes, na dugtong na hiusan na siya kang Kristo, anak na siya sa Dios. Unsa pa? Gisuluban na siya sa pagkamatarong sa Dios. Nga kung ang Diyos amahan mo tanaw kaniya, dili na siya hinukman, kundi na matarong na. O siya tagalangit na. So, ang versikulo 10 niya ng maong teksto, it speaks of the believer's new life, life beyond gnosis. Mao kana ang dili kasagaran nga espirituhanong kinabuhi, eusebia, godliness, kinabuhi, labaw pa, sobra pa sa kaybalo nga pulong sa Dios. O ato ning ipadayon, ugma kung ana pa kitay pagtuki bahin ini or ana kitay bag-o na sa mga pagtulunan. Wa may kahumanan ning atong pagtuon. Busa kun buot ka di ay malipayon, tinuoray yung pagkalipay ni mos kinabuhi. Mao kana. Sa akong of course, to summarize it, nga mutuo ka kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas, imong dawaton siya, ug kana mo yawi sa tanan. Human mo dawata siya, ikaw magatuon na sa iyang pulong, ug magkinabuhi na niining gitawag og life beyond gnosis, ug imo nang kabuton ang imong tumong ingon nga Kristohanon, ingon nga magtutuo, ang imong tumong nga mao ang spirituanong paghamtong, spiritual maturity, where there is now capacity for life, for love, for blessings. Busa mo kini ang mga yawi niining tanan nga unsaon sa tao pagkamalipayon, tinuod matuod nga kalipay, nga kanang kalipaya dili mahatag sa kalibutan kundi ang Dios ra. This kind of happiness comes directly from the justice of God. Busa, atong tutukan kini, atong hinuktukan, o atong palandungan, nga di ay, mao kini ang iyawi nga atong magamit. Aron kita makasinati gayon niya ng matuod ng matang sa kalipay. O dinhi kita, muhunusa o magampo ta. Higala, kung galing mamatay ka karon, nahibaw kapag mahilangit ka o maimpyerno ka hangtod sa kahangturan, ang Biblia, ang pulong sa Dios, nagkanayon ra ba nga imo ka nang mahibawan. So nangatana ko kanimo niining maong pangutana sanglit, mao kini ang labing mahinungdanong pangutana sa tibuok mong kinabuhi.
So mangutana ko kanimo, luwas ka ba? Di pod question kung sakop ka bago sa kasimbahan, kung dili luwas ka ba? Dili gihapon question kung nagkinabuhi ka bago sa katalahuron o dalaygong kinabuhi, kung dili luwas ka ba? Kaya ang Biblia nagsulti sa ingon niini, kinahanglang maluwas kita. Sa laktod na kung pagpasabot ni mo niini, usara ang paagi ng tao maluwas. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Apan duha ray mo kapilian. Mutuo ka ba kang Kristo ingon nga imong maluwas, aron ka maluwas, o imo ba siya isalikway o ikaw mahinukman. So, pagpili. Apan sabta ang gisultis pulong sa Dios diha sa Juan 3:18 nga nagkanayon. Ang dili mo tuo mahinukman ang daan. Tungod kay wa man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Busa, pagpahinumdum kanimo higala, tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Magampo ta. Balaan na mga Diyos, salamat nining laing higayon sa among pagpagkambitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat niya mong Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Nada kami pagbalik ugma. Ron kami makapanayon nining among spiritual momentum. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.